Kini atong latest update bahin sa atong panahon karong adlawng Lunes, Marso 28, 2022. Sa pagkakaroon kabadayon tang gamonitor aning LPA sulod sa atong Philippine Area of Responsibility na naka-embed o nagasubay pod sulod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Kagaling ng alas 3 sa kaadlawon, kining LPA anaan nahimutang 20 kilometers northeast o amihanang silangan sa Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Coordinates 7 degrees north, 122.2 degrees east. Nagpabiling ubos ang higayon nining LPA na mupurma ngadto sa usa ka bagyo pero makamugna gihapon ni madag-umon na kalangitan ug magpaulan gihapon ni karong adlaw sa Southern Mindanao, hilabi na nga diri sa Zamboanga Peninsula, Sulo ug Tawi-Tawi at tibok Visayas ug ang Occidental Mindoro. Makasinatik arang-arang na panahon, apan aduna lang gihapoy mga kahigayunan sa mga lumalabay na mga baguhan, pagpanugdog ug kilat. Ug mao na ang atong latest weather update. Para sa dugang impormasyon, bisitahan lang ang atong official website ug diri lang takutob gikan diri sa buhatan sa DUST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping tang tanan.